Mga kachika, giya kami sa Barutak, Nuevo sa Palapala. Naninda ako gali ang inyong chikadurang ilungga, may tinapusan, payway it obra, kag pure nga karaya nga tinungga, ti abi. Tapiray bilong-bilong nga gamay. Tapirang bilong-bilong nga gamay. Baw mga kachika, giya kami sa Palapala. Tapirata na? Lami itong isa pa. Lami itong isa. Masinaw ta na itong isa. Hindi tayo ipin. Mamangkot kita pasaya na bi. Tapira pasaya noy. 270. Yang bangros. Tapira kilo. Ayo may ano ho. May gamay niya ako. Tapiraga. 80, 142 nga. Ayun, tarong ka. Dali lang. Malibot kami yan eh. Kaya tayo ipin. Ayun, nami bangros. Tapiraga. Plus kaget ah. Pwede dyan mapabuka. Jakon. Lain matanakon. Lain manda. Brown sa danay. Wala ko bilang mo din siya. Tapos ganun na kuha para dyan ako sa 170. 130. Tunga lang akon. Kilo nga tuloy. Tagsin ang kilo. sabi ko dilong to boy. Lang. May maya-maya. Ha? Lang ka dyan. Hindi ako kadyang tulad. Mga kachika, nakatapos dun kami ka pamakal ka mga isda tuya sa Palapala, gani nga maadto duman kami giya sa may tindahan nanda way pa ko giyak adto hay kuno daw mall dayati ilan tawon ta. Hello guys. Sorry kami sa Barutak ko. Hanggang pulaya bibig ko. Oo. Na, pa ka. Diyan kami sa Barutak ka. Sa tindak Barutak. Oo, na manami ang tindahan ka Barutak ko. Na pagsampot mo, diyan kami naglanding sa mga baraligya. Na, baka kita ka munggo dahil. Diyan munggo. Ha? Karon lang? Adiya magurang mo? Malibot kami anay kanami kandang tindahonan. Mga imaw ko si Lisa o mga kachika na. Ay, anay yan Lisa. Amo ka dito. Nablong parente ko na. Mga kachika, nagsulod kami gi sa bago nga tindahan ka Barutak, Nuevo nga daw mall. Ako gali ang inyong chikadurang ilungga, may tinapusan payway it obra, kag pure nga karaya nga tinungga ti abi. Oo kanami mga kachika ka tindahan ka Barutak. Nuevo na. Din kita magi? Pili sandalon na ipin. Kanami mga kachika honan. Kaya hamak mo. Nasaka akong babaw na. Waay pa. Bakal kita klaswa ha? Ay mabakal kita klaswa day. Idang klabasa ha? Karoon na bala. Insa? Ano nga magurang? Wala ito magurang ko. Manuntol kami di ka baligya ka bugto ka ni Lisa nga imaw namon mga kachika. Oo, giya kami sa hinablos ni Inday Carla. Ay, ay runti ano? Pwede yung manong bigyan. Gani, ay runti tarong. Tarong? May ano na may baboy man galing di Lisa.
kachika, may food court man sanda di yahunan. Pa hindi lang kami magsulod, hayway kami inom para mahaw. Nan, to susulod. Ay, mga kachika, tagnoy bilang itlog masarangan ta, tulo lak bilog. Si Madam Lisa nagpili haonan. Pilian ako itlog. Anong itlog na day? Di akad laga paninda. Ano daya Astrodome nanda? Kita sa uma. Nakapoy ako mga kachika ka darata.